Kumusta? Asa naman mo? Kay na napugod diri gasigiglantaw sa inyo ha. Smokin. Nanapod. Ang nagsigigbantay sa inyo ha. Kasigibog suri-suri inig kagabi. Bisag alas 12 na. Bisag pasado na alas 12 sa gabi. Sige ragyapong suri-suroy. Kapaniid ako ninyo. Asa man mo ron. Wa man tam makitaan karon. Pero gasigir akong paniid ninyo kung mugawas mo sa inyong balay. Pag mugawas mo sa inyong balay, maadtukon dito. Unya, amo ta ako tamong birahon. Kay sigira mong suri-suroy, bisag 10 oras na sa gabi. Haha, sige pong pabuyag sa inyong mga girikanan. Smoking.